tinuod jud okay. Tinuod jud ang giingon nila nga sa abroad nimo ma-experience ang tinuod nga laban. Ya, kana bitong naludya na ka, kapoy, tapos inubanan pag ka ng kamingaw, gutom, di masabot di ma-explain. Pero kinahanglan nimo makig-fight, makiglaban. Kaya wala kay choice. Wala kay kanang matawag, tabang, o sa imong gibati, di pa ko ganahan mag-share sa mga gibati kay naitaw nga murag dili na ko musalig sa mga tao kay mura kag ila kang ikuan mahimo nila o kanang pang insulto bitaw ang imong mga na-share na mga problema or na mga experience sa kinabuhi mo nang kung sa yung problema karon o sa yung gibati karon ako na lamang dadon kasakit di masabot ang gibati di ma-explain kaya sa Pilipinas nga sa Pilipinas kung kapyon ka mahigda ka o gusto kag malingaw ka anong gilaay ka na imong pamilya na imong mga silingan na imong mga parintehan imong mga friends matawag nimo diri agad sa abroad ikaw ra bisan pag usa ka kapoy diha wala kay laing choice kundi mo laban fight kanang gikapoy ko karon wa ko sa butong gibati karon inang gimingaw ko gikapoy na ko dyan kanang sakit ang dughan kay kanang mga yaw-yaw nga di mga istorya nga dili mo imong gusto nga madungog karon nga mga adlaw pero ay lain choice laban laban inatay o magtiwas na ko pang limpyo kay basin maabot na tong mga amo karon sakit ang dughan wala lain ma-sharean wala lain makuanan kundi istorya hon na kanahon ko galingon kuwang na lamang jud ako na po'y mutubag sa ako